Lucas Kapitulo 9. Og gitigom niya ang napulo og duha ka mga tinun-an, og iyang gihatagan sila og gahom, og pagbulut-an ibabaw sa tanang mga yawa, og sa pag-ayo sa mga sakit, og iyang gisugo sila sa pagwali sa gingharian sa Dios, og sa pag-ayo sa mga masakiton. Og siya miingon kanila, dili kamo magdala bisan unsa alang sa inyong panaw, bisan sungkod, bisan balunan, bisan tinapay, bisan salapi, dili usab magbaton og duha ka sapot, og sa bisan unsang balay nga inyong pagasudlan, magpabilin kamo didto, og gikan didto manlakaw, og bisan kinsa nga dili mo dawat kaninyo sa pagpahawa ninyo ni adtong lungsura, paphaan ninyo ang abog sa inyong mga tiil, aron sa pagpamatuod batok kanila. Og nanggikan sila og nangagi sa mga balangay nga nagawali sa maayong balita, og na nagpanambal sa bisan diin dapit. Karon si Herodes nga tetrarka nakadungog sa tanan nga nabuhat, og nalibog siya pag-ayo, tungod kay giingon sa uban, nga si Juan nabanhaw gikan sa mga minatay, og sa uban nga si Elias mitungha, og sa uban nga usa sa mga karaan nga manalagna na banhaw. Og si Herodes miingon, si Juan gipunggutan ko sa ulo, apan kinsa ba kini nga mahitungod kaniya, akong hingdunggan kining mga butanga, og siya naninguha nga makakita kaniya. Og sa nahiuli ang mga apostoles, sila nagpahayag kaniya sa mga butang nga ilang nabuhat, og iyang gidala sila og miadto sa hawa, ngadto sa lungsod nga ginganlan Betsaida. Apan ang mga panon sa katawhan sa nakaalinggat niini misunod kaniya, og iyang gidawat sila og gisultihan sila mahitungod sa gingharian sa Dios, og ang nagkinahanglan nga tambalan iyang giayo, og misugod ang kahaponon, og ang napulo og duha miabot, og miingon kaniya, palakta ang panon sa katawhan aron sila makaadto sa mga balangay, og sa kaumahan nga naglibot, og mamahulay sila og mangitag mga kalanon, kay ania kita dinhi sa dapit sa kamingawan. Apan siya miingon kanila, hatagi ninyo sila og pagkaon, og sila miingon, ang ania kanato, dili mo labaw sa 5 ka tinapay og 2 ka isda. Gawas kong mangadto kami sa pagpalit og makaon alang niining tanang katawhan. Kay sila may 5,000 ka mga lalaki, og miingon siya sa iyang mga tinun-an, palingkura ninyo sila sa pinundok, tagkaliman ang usa ka pundok, og sila nagbuhat sa ingon, og nagpalingkod kanilang tanan, og siya mikuha sa 5 ka tinapay og 2 ka isda. Og sa mihangad sa langit, siya nanalangin kanila, og nagtipik-tipik, og naghatag sa mga tinun-an, aron ibutang sa atubangan sa panon sa katawhan, og nangaon sila, og nangabusog ang tanan, og may natigom nga napulo og 2 ka bukag sa mga tinipik nga nahabilin kanila, og nahatabo nga sa nagaampo siya sa hilit, ang mga tinun-an didto uban kaniya. Og siya nangutana kanila nga nagaingon, kinsa kuno ako matod sa mga panon sa katawhan, og sila sa nagatubag miingon, si Juan nga Bautista, apan ang uban nagaingon, si Elias, og ang uban nagaingon, nga usa sa mga karaang manalagna na banhaw. Og siya miingon kanila, apan kamo, unsa man ang pulong ninyo kung kinsa ako? Og sa mitubag si Pedro miingon, ang Kristo sa Dios. Apan siya nagtugon kanila og nagsugo kanila sa dili pagsugilo niini kang bisan kinsa nga tawo, nga nagaingon, ang anak sa tawo kinahanglan magaantos sa daghang mga butang, og igasalikway sa mga ansyano, og sa mga pangulong saserdote, og sa mga iskriba, og pagapatyon, og mabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Og miingon siya sa tanan, kung kinsa ang buot magsunod kanako, magdumili siya sa iyang kaugalingon, og magpasan sa iyang krus sa matag adlaw, og sumunod kanako. Kay bisan kinsa nga buot magluwas sa iyang kinabuhi,
kini mawala kaniya. Apan bisan kinsa nga mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, kini maluwas niya. Kay unsay kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok nga kalibutan, og mawala kun mapildi kaniya ang iyang kaugalingon. Kay bisan kinsa nga maulaw tungod kanako og sa akong mga pulong, igakaulaw siya sa anak sa tawo kung kini moabot sa iyang himaya og sa himaya sa amahan og sa mga balaang manulunda. Apan ako nagaingon kaninyo sa pagkamatuod gayud nga adunay uban sa mga nagatindog dinhi nga dili makatilaw sa kamatayon hangtod nga makita nila ang gingharian sa Dios. Og nahitabo sa mga 8 ka adlaw sa human kining mga pagsaysay nga iyang gidala si Pedro og si Juan og si Jacobo og mitunga sa bukid sa pagampo. Og sa nagaampo siya, ang dagway sa iyang naong nabalhin og ang iyang biste miputi og misilaw. Og ania karon may 2 ka tawo nakigsulti kaniya nga mao si Moises og si Elias nga nanungha nga may himaya og na nagsulti mahitungod sa iyang kamatayon nga haduol ng pagatumanon niya sa Jerusalem. Karon si Pedro og ang mga kauban niya hilabihan nga nakakatulog. Apan sa ilang paghimata nakita nila ang iyang himaya og ang 2 ka tawo nga nagtindog uban kaniya. Og nahitabo nga sa ilang pagbulag kaniya, si Pedro miingon kang Hesus, "Magtutudlo, maayo nga pabilin kita dinhi, og magbuhat kita og 3 ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, og usa alang kang Elias." Sa wala siya magpanghibalo sa iyang gisulti. Og samtang nagasulti siya niining mga butanga, may miabot usa ka panganod nga naglandong kanila, og sila nahadlok sa diha nga nahisulod sila sa panganod. Og usa ka tingog migula gikan sa panganod nga nagaingon, "Kini mao ang akong anak, akong pinili, kaniya magpatalinghog kamo." Og sa miabot ang tingog, si Hesus hingkaplagan nga nag-inusara. Og nangahilom sila, og wala magsugilon kang bisan kinsa ni adtong mga adlaw sa bisan unsang butang nga ilang hikit-an. Og nahitabo sa sunod nga adlaw sa paglugsong nila gikan sa bukid, misugat kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan. Og ania karon, usa ka tawo gikan sa panon sa katawhan misinggit nga nagaingon, "Magtutudlo, ako nagapakiluoy kanimo nga imong tan-awon ang akong anak nga lalaki. Kay siya maora ang akong bugtong anak." Og ania karon, usa ka espiritu nagkupot kaniya, og siya sa kalit musinggit. Og kini nagapakurog kaniya hangtod nga mubula ang iyang baba. Og halos dili kini mubiya kaniya nga nagasamad-samad kaniya sa hilabihan. Og nagpakiluoy ako sa imong mga tinun-an sa paghingili niini, og sila wala makahimo. Og si Hesus mitubag og miingon, "Ay, kaliwatan nga walay pagtuo og sukihan. Hangtod anus-a ako magapuyo uban kaninyo og magantos kaninyo. Dad-a nganhi ang imong anak." Og sa diha nga nagakaduol na siya, ang yawa nagpahapla kaniya sa yuta, og gipakurog siya sa hilabihan. Apan si Hesus nagbadlong sa espiritu nga mahugaw, og giayo niya ang ulitaw, og siya giuli niya sa iyang amahan, og silang tanan nahitingala sa pagkahalangdon sa Dios. Apan samtang ang tanan nahibulong sa tanang mga butang nga gibuhat ni Hesus, siya miingon sa iyang mga tinun-an, "Ipatidlom kining mga pulunga sa inyong mga igdulungog. Kay ang anak sa tawo, igatugyan sa mga kamot sa mga tawo." Apan sila wala makasabot ni ining pulunga, og kini natago gikan kanila aron dili nila hisabtan, og sila nahadlok sa pagpangutana kaniya mahatungod ni ining pulunga. Og may miabot nga usa ka paglalisay sa taliwala nila, kung kinsa kanila ang labing dako. Apan sa nakita ni Hesus ang huna-huna sa ilang kasing-kasing,
Mikuha siya sa usa ka bata nga jutay, og gibutang siya sa iyang kiliran. Og miingon kanila, bisan kinsa nga magadawat ni ining jutayng bata sa akong ngalan, magadawat kanako. Og bisan kinsa nga magadawat kanako, magadawat sa nagsugo kanako. Kay ang labing jutay sa taliwala ninyong tanan, mao ang mahimong dako. Og si Juan mitubag og miingon, magtutudlo, among hingkit-an ang usa nga nagahingilin sa mga yawa sa imong ngalan. Og siya among gidid-an kay siya wala magsunod uban kanimo. Apan si Hesus miingon kaniya, ayaw pagdid-i siya, kay ang dili batok kaninyo, dapig siya kaninyo. Og nahitabo nga sa haduol na moabot ang mga adlaw nga siya pagabayawon sa malig-on nga nawong mipadulong siya sa Jerusalem. Og nagpadalag mga sulugoon una kaniya, og sila miadto og misulod sa usa ka balangay sa mga Samariahanon sa pagpangandam alang kaniya. Og sila wala modawat kaniya, tungod kay ang iyang nawong nagapakita nga nagapadulong siya sa Jerusalem. Og sa pagkakita niini sa iyang mga tinun-an nga si Jacobo og si Juan, sila miingon, Ginoo, buot ba ikaw nga magsugo kami nga manaog ang kalayo gikan sa langit og magsunog kanila ingon sa gibuhat usab ni Elias? Apan milingi si Hesus og nagbadlong kanila og miingon, wala kamo manghibalo kung unsang espirituha ang anaa kaninyo. Kay ang anak sa tao, wala mo anhi sa paglaglag sa mga kinabuhi sa mga tao, kundili sa pagluwas kanila. Og nangadto sila sa laing balangay. Og nahitabo nga sa nagpanlakaw sila sa dalan, may usa ka tawo miingon kaniya, Ginoo, mununot ako kanimo, bisan asa ikaw moadto. Og si Hesus miingon kaniya, ang mga milo adunay mga lungib, og ang mga langgam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tao walay dapit kapaurarayan sa iyang ulo. Og siya miingon sa usa, numunot ikaw kanako. Apan siya miingon, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto og paglubong sa akong amahan. Apan si Hesus miingon kaniya, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan lumakaw ka, og magmantala sa gingharian sa Dios. Og may usa-usab nga miingon kaniya, ako mosunod kanimo Ginoo. Apan tuguti una ako sa pagpanamilit kanila nga atua sa akong balay. Apan si Hesus miingon kaniya, walay tawo nga sa makakupot sa iyang kamot sa daro, og sa magalingi, takos sa gingharian sa Dios.